Padayon gihapong gipangita ang usa ka pari sa Leyte nga missing hangtod karon. Matud sa Police Regional Office Region 8, padayon pa ang pagpangita kang Father Edwin Kutz Kaintoy, ang parish priest sa San Jose de Malbago sa lungsod sa Babatngon, nga katapusang nakitaan ni atong December 23. Kining mga pictures nga post mismo sa pari nakuha kini ni atong December 20 human sa Misa de Gallo. Nagpasalamat siya sa mga mitabang para mamuntar ang mga misa. Matud sa nag-re-upload sa mga hulagway, gihimo niya kini para makatabang sa pagpangita sa maong pari ug aron makita ang bag-ong photos ug itsura ni ini karon. Samtang nagpadayon ang pagpangita sa pari, mitudlo og interim nga parish priest ang arsobispo sa Palo, hulip una kang Father Kaintoy sa iyang parokya. Samtang sa migawas nga report ug sa ubang interviews sa labaw sa PRO Region 8, usa sa gitanaw nga adunay personal nga problemang giatubang ang maong pari. Posibleng naguul kini kabahin sa iyang sinagop. Apan matud sa PNP, usa lang kini sa gitanaw nga mga leads o posibleng motibo. Lahat po ng anggulo tinitingnan natin sa investigation. Hindi lang, while na-mention na ng ating regional director, pero hindi lang po doon nakatutok ang investigasyon. For further investigation pa rin po yun, while may nakuha pong info na ganun,